Mura ning kwarta? Dili manggod kay kanang nagasto na ko ganina ba? Kasugtong kaya nga. Gusto mo gud ko ka ng pang mayaman gali. Sige, bye. Tubig-tubig lang sa takaron kay tugay bakit maabot akong chika oy. Mabuto ron. Oy. Naasi oh. Hi. Morning. Hello. Ano si RJ? Oh, lingkod. A few moments later. Inom sagkok. Yung gamay raman eh. Gamay. Oo. Tuyo na ko na para tipid ba? Tipid. For sure di Oh, RJ. tipid lagi, tipid. Nga, di na. Oh, Murag karon pa ko. gituyo na ko na gamay para makatipid ka ba? Kaya basig, babtan pa tag alas 5 diri ba? Nga na, di na. Kung yan na, basta first time ni mo uyab, ginagmay lang sa, dili sa ihatag tanan ba? Basig masakitan ba ka? Sana all. Basig masakitan ba ka? Murag matingala, masagtada. Ay! Murag karon pa ko bakuan nga nay nanguyab sa akong ingani ang gihatag sa ako ah. Sakto rin na, tipid ba na tawagan na? Tipid. Tipid. Oh. Tipid, di Oh, ba? basta business-minded. Tipid ba na? Eh, para kakortahan ba? Ay, Kasi ayun na. Kumusta dito kung di konse mo katungo? Kapag paguyab na ako sa imo. Kumusta naman to? ay tuod. Saan yung trabaho ninyo? Trabaho? Oo. Trabaho. Yung tawang kurma. Certified tambay. Tambay. Isa. Good morning. Good morning, ma'am, sir. Naradiin yung bill, sir. Wala, pagkadakuha, bulan eh. Alay nga, naging na, sir, kay Class A, magiging siya na restaurant, sir. Wala kay tubig Dili naman na yung siya mga para palit. sa uban gid, sir, nga ko, na barato ra gid ang pamanitong, sir. Ano na yung ganit mo, kan? Dili ni mo afford? Dili, apod ban. 1,000. Tubig. 1,000. Di apod. Apod ban. Ay, sa. Unsa man, sir? Inyo lagi atad ang bill dito sa cashier, sir? Sir? Ay, sige, ako na lang iapas. Iapas na lang na Sige, tubig. sir. Kung ano na kanita, sir, ha? Yato na lang. Oo, sige, ako na lang iapas. Sige, sir. Thank you. Mura na yung kwarta? Dili manggod kay kanang nagasto na ko ganina ba? Kasugtong kaya nga. Gusto mo gud ko ka ng pang mayaman gali. Sige, bye. Emotional damage! I'm so lonely, Mr. No. Ma'am, excuse me, kanang pamilya lagi to. Imo tong kauban, ma'am. Pamilya lagi to sa kuha, ma'am. Nagulong kailan na ra ba? Kamu na, ito na ito. Uy, boss. Ara man di ka diri, boss. Kanang ato imong kuan ba? Utang sa linding, dugay na biya kay. Utang sa linding? Oh, kanina nagbayran lagi. Yan ara man ka diri nag kuan pa ka, dit pa ka. Ano biya ka nga naani sa mga class nga mga wandiri laganan, dapat tipo ka diri paningil sa kuha. Ano nga, dugay na makay to. Tuig na biya to kapinto imong kuan nimo. Di ba? Wala biya ka bayad. Pila nito? 1.5? 5K to eh. Ay 5K. Oh, kalimot naman na ikaw. 5K. Oh, Ay sakto na, nara. Oh, tara, baon na ba? Baon na ba? Sakto mo. Atay. 5K ang utang niya, maurin niyang gi. Data, mga sinsilyo pa yun. Atay, may klarong tawa na eh.